Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nabalik na punta sa atong programa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Importante kaayo kining pagpaminaw sa pulong sa Dios ang kamaturan. Tungod daghang Kristohanon way kalipay sa ilang pagkinabuhi nga magtotoo og Kristohanon. Dali silang matintal nining lihok sa kalibutan. Dali madala sa nagkalain-laing mga tinun-an nining kalibutan. Ngano kaha? Well, sa Biblia, dunay duha nga hinungdan nganong ang mga Kristohanon way kalipay ug dali sila maluya, dali silang matintal sa lihok nining kalibutan ug dali sila madala sa nagkalain-laing mga tinun-an tungod primero sa kakuwang sa kaalaman sa Dios. Nagaingon sa Hoseas 4:6 maigsoon, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ngano man, wa bay Biblia, wa bay nagwali, wa bay nagtudlo, dili. Tungod, tungod kay ilang gisalikway ang kahibalo. Busa ang Ginoo pod isalikway niya kadtong mga tawhana aron dili sila mahimong mga tinuod nga mga magtotoo sanglit gikalimtan nila ang pulong sa Dios, ang kasaguan sa Dios. Busa sila usab pagkakalimtan biyaan sa Ginoo. Mo nay primero hinungdan nganong daghang mga Kristohanon dili malipayon, way kalipay ug dali matingkal ning kalibutan. Ikaduha, kawalay gugma sa kamatuoran. Kung ang usa ka Kristohanon walay gugma sa kamatuoran, wa gyud siya kalipay. Kay tungod naa siya pirmi sa tanang tentasyon kalibog sa hunahuna. Kaya wa sa mahibalo unsay kamatuoran. O unsa ka importante ang kamatuoran. Nagaingon ang Ginoong Hesukristo sa Juan 8:31 ngadto 32. Unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. Og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. So kung ang tao way kagawasan, nagyod ang iyang kaguol, dili way kalipay. Naagud siya permi ulipon sa iyang gibuhat yang gituuhan. So busa daghang kaayo ang mga nawagtang nasab tungod sa way paghigugma sa kamatuoran. So unsaon sa pagkinabuhi sa kamatuoran maigsuon. Now atong pamalandungan ang pulong sa Dios mao nay number 1 gyud nga importante kaayo. Sumala sa Salmo 1 bersikulo 2 nga 3 nagaingon ang bersikulo nag-ingon nga bulahan kadtong dili mo barog sa dalan sa mga makasasala, dili mo lingkod diha sa mga yubitan o dili makighiusa sa mga makasasala o mayingon ng bersikulo 2 kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay o sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw o sa gabi. So ang kalipay nato naa sa pagkaroon nato ng kamatuoran. Og tungod kay naa nagkinabuhi tas kamatuoran, nagaingon sa bersikulo 3, og siya mahisama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa kasapan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya og bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. So importante kaayo ang naatas kamaturan kay gawas nun gyud ta mga igsoon. So busa kung saan nato sa pagpabilin o pagpagkinabuhi des kamatuoran atong pamalandungan ang pulong sa Dios o magsugod ta og serye niini sa 2 Juan atong porbahan atong sugdan ang verse 1 kutob ngadto sa 3. Nagaingon ang 2 Juan 1 bersikulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 nagaingon
Ang ansyano nga sa pinili nga senyora o sa iyang mga anak nga gihigugma nako sa pagkamatuod og dili lamang nako ra kundili usab sa tanan nga nakailas kamatuoran. Katungod sa kamatuoran nga nagapabilin ka nato og magauban ka nato hangtod sa kahangturan, ang grasya, kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan o gikan kang Kristo nga anak sa Amahan magauban kanato sa pagkatinuod og sa gugma. Mo kini ang pulong sa Dios, magampo ta mga igsoon. Ama namong Dios, sa ngalan sa among Ginoo Hesus Kristo manluluwas nga imong anak, Lord, kami magapamalandong sa imong pulong aron masayra namong kamatuoran kay tungod ang kamatuoran mo'y makahatag namong kagawasan. Hinaot pa nining taknaa, Lord, ma-focus ang among hunahuna o ang among gugma sa imong pulong nga among pagkatun-an karon. Hinaot pa nga ikaw gyud mahimaya nining tanan. Sa ngalan sa Ginoong Kristo makining among pagkampo. Amen. Kining 2 Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 3 ako kining giulahan og higugmaa ang kamatuoran. Higugmaa ang kamatuoran. So unsaon nato paghigugma ang kamatuoran? Dunay duha ka pamaagi. Primero, sa paghigugma sa kamatuoran, atong gakson ang kamatuoran. Atong gakson, atong yung gakson dili nato buhian. Nagaingon sa bersikulo 1. Ang ansyano nga sa pinili nga senyora o sa iyang mga anak nga gihigugma nako sa pagkatinuod. Og dili lamang nako ra kundi usab sa tanan nga nagkaila sa kamatuoran. Primero, makita nato dinhi na atong gakson ang kamatuoran sa tulo ka pamaagi. Apan atong tan-awon nga kining giingon dinhi sa ansyano nganha sa pinili nga senyora, wala ni ipaila kung kinsa ning ansyanuha ni Juan kay tungod nining panahona nagkalayo ang panglutos, daghay kipamatay. Unya og hinganlan niya kung kinsa ning ansyano, tingalig madelikado ang iyang kinabuhi kay masabtan sa tanan nga mao kini ang ansyano nganha sa pinili nga senyora. Now, ansyano na pinili na sa senyora. Kini mao ang ansyano dinhi sa iglesia. Ang iglesia may igsuon gitawag dinhing senyora. Mura o babae. Apan dili kini sulti og tawo nga babae. Kundili usa ni paglarawan sa usa ka iglesia. Feminine man ang iglesia sa English pa. Busa dili ni senyora nga tawo kundili babae. Ang iglesia. Iglesia nga gibarog niining lugar. Usa ka lokal na iglesia, dili ang universal church, no? Dili ang universal church kundi kining lokal nga iglesia nga nabarog niining lugar. So ang ansyano diri wa hinganli kay tungod delikado man sa paglutos. Apan nagtuota nga kining nagsuwat niining maong pulong o libro sa 1 John, 2 John, 3 John, walang iba, way lain kundi si John the Beloved. So siya kining ansyano nga pinili sa usa ka iglesia gi kausahan diha, no? Nga siya maoy ansyano. Unya miingon din himaigsoon nga kining iglesia gibarog niining lugara. Ang ansyano nga sa pinili nga senyora. Pinili nga iglesia nga gihigugma
ni Juan nako sa pagkamatuod. Sa kamatuoran, gihigugma gyud ni Juan kining iglesia dinhi. Og dili lamang siya maoy uh, uh, gihigugma, kundi usab sa tanan nga nakaila sa kamatuoran. Og dili lang diha sa tanan nga nakaila sa kamatuoran, kundi sa iyang mga anak. Mga anak ni ining senyora o ng iglesia. Mga miyembro sa maong iglesia, gihigugma pag-ayo, mao na ang kamatuoran, gihigugma ni John, kining iglesia o ang tanan nga mga miyembro nini, nga gikamatyan ni Jesucristo, giluwas ni Jesucristo. O dili lamang ang mga anak ni ining iglesia o mga miyembro, kundi sa tanang nakaila sa kamatuoran. Nagaingon, og dili lamang nakura kundi usab sa tanan nga nakaila sa kamatuoran. So ang tanang mga Kristohanon sa natong panahon na maigsoon, gihigugma kining iglesia, miyembro sa iglesia nining lugar. Tanang Kristohanon nining lugar. Tanan nga nagkinabuhi sa kamatuoran sa Dios. Sila nahigugma niini sama ni Juan. Onya, og ang kamatuoran nga gihigugma niining mga tawhana, versikulo 2 nagaingon, tungod sa kamatuoran nga magapabilin ka nato og magauban ka nato hangtod sa kahangturan. Ang kamatuoran nga gibarugan, nga gikakos na ining mga miyembro o nining iglesia maigsoon, magapabilin ka nato, miingon si John, magapabilin ka nato, magauban ka nato, hangtod sa kahangturan. Dili na gyud ni babuwag, bisag unsaon pa, nining kalibutan na, unsa pa man ang kahimtang, bisan pa sa paglutos, bisan pa sa kamatayon, kining kamatuoron na, kung imo kining naangko na kang Kristo, kini magapabilin kanato, magauban kanato, hangtod sa kahangturan. Now, kinsa maning kamatuoran na igsoon? Si Juan, siya pod ang nagsulat dito sa iyang sulat sa Book of John, chapter 14. Atong basahon. Verse 6. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan og ang kamatuoran og ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanato. So si Jesus ang kamatuoran nga naa nagapuyo sa atong kasing-kasing, siya magapabilin kanato, magauban kanato hangtod sa kahangturan. Mo na nga kinanglan nato masabtan ng kamatuoran, atong gakson ng kamatuoran aron di ta maluya, di ta madani nining kalibutan, nining lain-laing mga doktrina ning kalibutan, wa tay kalipay kundi kalibog ang atong pangunahonan. So primero, sa paghigugman nato sa kamatuoran, atong gakson kini. Ikaduha, sa paghigugma sa kamatuoran, atong ikalipay ang kamatuoran. Ikalipay nato, maigsoon. Malipay ta nga naa nato ang kamatuoran, magapabilin ka nato, magauban ka nato hangtod sa kahangturan. Nagaingon sa versikulo 3. Ang grasya, kaluoy o kalinaw gikan sa Dios, nga mahan o gikan kang Jesucristo nga anak sa mahan, magauban ka nato sa pagkatinuod o sa gugma. Tanawa, unsay bunga sa kamatuoran nga atong gigakos, nga maoy nagluwas ka nato, maigsoon. Unsa may mahitabo? Magauban ka nato ang tulo kahiyas. No? Naa ka nato, mauni nagkubli nato, mauni nagtaming ka nato ang tulo kahiyas. Unsa man na? Ang grasya. Primero, ang grasya. Ikaduha, ang kaluoy.
o ikatulo ang kalinaw. Kining tulo nagikan diha sa kamatuoran. So kung kamatuoran atong gigakos kini ato usab kining ikalipay kay tungod naa ang grasya, naa ang kaluoy, naa ang kalinaw. O kining tulo kahiyas maigsuon gikan ni sa balaang Dios nato. Balaang Dios kang Hesukristo nga anak sa Dios nga mo'y nagpakamatay alang sa atong kasalanan aron kita dili mangadto sa linaw sa kalayo, o ang amahan nga mo'y nagmahal nagpili ka nato sukad sa wala pay sinugdanan, o kini sa pagkatinuod o sa ilang gugma kini magapabiling ka nato so naang yun ang atong kalipay. So kung atong gikuptan kining kamaturan na naigsuon, naata nakailata sa Dios, dili ta basta lamang mahidagma ang akong katawhan nga laglag tungod sa kakulang sa kaalam sa unsa sa kamatuoran. So kung doon natay kaalam sa kamatuoran, maigsoon lig-on ta nga Kristohanon. Lig-on gyud ta. Kay tungod ang kamatuoran magapabiling ka nato, magauban ka nato hangtod sa kahangturan, pinaagi sa iyang grasya, pinaagi sa iyang kaluoy, o pinaagi sa iyang kalinaw. Maigsoon. Kauban naton Dios. Mao ni ang kamatuoran nga atong nadawat diha sa atong kaluwasan. Kinahanglan magtubo ta sa kaalam nining kamatuoran. Kinahanglan atong pamalandungan permi ang iyang pulong ug unsaon nato pagpanginabuhi kanang kamatuoran sa iyang pulong kay tungod ana ta magdako, ana ta mauswag, ana ta magtubo dili lang sa pagpaminaw sa daghang kamatuoran mo ni magpadako og ulo nato, hambog ta nga mag-ingon sa mga tao nga ako Kristohanon, apan kinahanglan ipanginabuhi kay anha ta mulambo, anha ta mutubo sa pagpanginabuhi. Kay tungod ang pagtuo, pagsalig, way kaubang binuhatan kini patay gayon. So busa kung naa natong kamatuoran maigsoon, dili kita mapakyas bisan unsaon ning kalibutan na, bisan pagpatyon ta ning kalibutan, dili ta mapakyas nining kamatuoran, mag-uban ka nato, magpabiling ka nato hangtod sa kahangturan. Busa higugmaon nato ang kamatuoran. Higugmaon nato ang kamatuoran. Tungod ang Dios ang kamatuoran, si Kristo. O kini atong mahimo sa paghigugma pinaagi sa gahom sa espiritu kay tungod ang pagpanginabuhi nato sa pagsalig pinang panginabuhi nato diha sa gahom sa espiritu. So mo kani ang pulong maigsuon. Mao ni primerong pagtulunan nato sa 2:1. Higugmaa ang kamatuoran. Pakampo ta maigsuon. Dalay ko na mong amahan, salamat sa imong pulong karong taknaan na imo na usab gipalig-on itagaan mi nimo kaalam sa kamatuoran. Nga kini kamatuoran na may maghatag na mong kagawasan sa tanang mga tentasyon ng kalibutan, sa tanang mga kahuyang, sa tanang mga sala, sa tanang kaguulanan, sa tanang kakapoy sa among pagkinabuhi nining kalibutan isip mga Kristohanon na agad kami angay magkakalipay kay madag-anon kami ng mga anak sa Dios. Salamat Lord, makining among pag-ampo diya sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.